Ang atong content ron, Cebuano, Hubaron sa Ilonggo. What? Kung maka-answer mo, kuha mo og 5. Hindi totoo yan. Pag maka-answer mo, mangutana ko, pass or play. Kung pass mo, o play mo, mangutana ko usab. Sige, larga! Ko. Okay, ikaw Bola na, lang Pet. yan. Unsay hinilunggo sa sinina? Letter A, bayo. Letter B, kalyo. Letter C, gilargo. A. Unsay letter A? Di ba na eh? Unsay Bayo. hilunggo sa sinina? A, bayo. Bayo. B, kalyo. C, gilargo. A bayo. Okay, sakto, bayo. Pass or play? Pass. Pass, sige, kuha singko. Oo, ano? Sakto, bayo ang tubag, sinina. Ayaw, dapit. 5-5 na, sige. Kasi sunod. Sige, ikay sunod. Unsay hinilunggo sa iring? Letter A, kuring. Letter B, kanding. Letter C, manog. Asa mo ba? Eh. Unsay ilonggo sa iring? Letter A, kuring. Letter B, kanding. Letter C, manog. Ay, kuring. Kuring. Letter A. Letter A, kuring. Check. Pass or play? Pan. Pass. Pass. Sige, kasi sunod. Unsay ilonggo sa sayaw? Letter A, kuratsa. B, saot. Letter C, ikid-ikid. Karisod. D. Ha? D. B? D. Ang kapilian, letter A, unsay ilonggo sa sayaw. Letter A, kuratsa. B, saot. C, ikid-ikid. C. Kidikid. C, C, wrong. Ikaw, Ros. Unsay hilong ang tubag ato dai saot, saot ang tubag ato. Ikaw sunod. Unsay ilonggo sa igsoon? Letter A, utol. Letter B, utod. Letter C, kapatid. Letter A, utol. Letter A, letter A, utol. Wrong. Wrong. Wrong ang utol. Oh, utol. Sunod. Kapatid ba? Ikaw, Pet. Ang tubag ato, utod. Ang ilonggo sa igsoon, utod. Ikaw, Pet. Unsay ilonggo sa iro? Letter A, Labrador. Letter B, Ido. Letter C, Itoy. C. C, Itoy. Itoy C, wrong. Ang tubag, Ido. Ay, tag-ang ito na ko yan. Ang ilonggo sa iro, Ido. Yan, ang susunod. Kasi sunod, ikaw rin. At dara na sunod. Unsay ilonggo sa ulitaw? Sayo. Letter A, soltero. Letter B, binata. Letter C, hamtong. Sayo. Letter A, soltero. Letter B, binata. Letter C, hamtong. C, hantong. Letter C, wrong. Ang saktong tubag, soltero. Soltero ang Ilonggo sa ulitaw. Isa sunod, ikaw Roxanne. Unsay hilonggo ilonggo sa sinaw? Letter A, mamords. Letter B, hining. Letter C, porcelana. B. Unsa B? Letter A, mamords. Letter B, hining. Letter C, porcelana. Hining. Letter B, hining, sakto. Check. Sige, pag walang 5 niya diha, timan nilang ge. Unsay Hilonggo sa kanusa? Letter A, nusa. Letter B, sano. Letter C, asa. B. Letter B, Nusa. D, ang pilihan. Letter A, nusa. Letter B, sano. Letter C, asa. B, sano. B, sano, sakto. Singko. Naisingko. Uy, Naisingko. patulong ni pa. Pa. Yun lang. Ato ane. Sano din eh. Dara. Unsay Ilonggo. Unsay Ilonggo sa bayot? Letter A, bading. Letter B, yans. Letter C, agi. A. Letter A, bading. Oh. Wrong. Kasayo. Wrong. Ang Ilonggo sa bayot, agi. Agi. Eh, sunod po na. Unsay Ilonggo sa ugma? Letter A, buwas. Letter B, bulas. Letter C, bukas. Letter A, buwas. Letter B, bulas. Letter C, bukas. Buwas. E. Bukas dito. Letter A, buwas. Sakto. Imoy ko ano, bulagot. Eh, sunod, isa sunod. Unsay Ilonggo sa butbuton? Letter A, butbutiro. Letter B, tikalon. Letter C, hambugero. B. Letter B, tikalon. Letter B, tikalon. Check. Sunod, sunod. Okay. Unsay Ilonggo sa halwan? Unsay Ilonggo sa halwan? Letter A, toragsoy. Letter B, alimukoy. Letter C, isda. B. Letter B, alimukoy. Wrong. Toragsoy ang halwan. Oo, tuo. Last, last na lang eh, last. Unsay Hilonggo sa daghan? A. Damo. B. Rami. C. Dami. C. C. Dami. Wrong. Damo, damo ang daghan. Oh, kabalo. Sige, nya mo na di na sa kutob.